Mayong hapon, ano ang Butuan O News Update sa Butuan City Public Information Office. Nagpadayon karon ang konstruksyon sa urban drainage sa Dakbayan sa Butuan. Busa gihangyo sa lokal nga panggamhanan sa Butuan, pinaagi sa City Engineering Department uban sa Department of Public Works and Highways ang pagsabot sa publiko. Sa nasinating huot nga dagan sa trapiko, ilabi na sa rush hour, gumikan sa padayong pagpatuman sa proyekto. Giawhag usab ang mga driver sa bisan unsang klaseng behikulo nga magmabinantayon sa mga safety measures o signages nga nakamuntar sa kadalanan kilid sa mga dapit. Asa nahimuta ang konstruksyon sa proyekto aron malikayan ang aksidente. Gingusgan ni Mayor Ronnie Vicente Lagnada nga parang mapatuman ang mga proyektong urban drainage uban sa tabang sa Department of Public Works and Highways tungod mao kini ang sulbad nga dili na makasinati ang syudad sa Butuan sa mga pagbaha ilabi na sa makusog nga pagbundak sa ulan. Ang pagpatuman sa urban drainage sa tibok dakbayan sa Butuan katambayayong ang City Engineering Department ug DPWH. Sa laing balita, aktibong misalmot ang mga miyembro sa Sangguniang Panlungsod sa Butuan sa natigayong Philippine Councilors League kon PCL 2024 First Series sa Continuing Local Legislative Education Program sa Boracay Island miaging simana. Kini nga kalihukan nagtanyag sa mga oportunidad sa Butuan representatives nga makatampo sa pag-uswag sa kahanas, pinaagi sa paghimo og local governance og legislation. Ang PCL usa sa dynamic organization sa mga local legislators nga committed og dedicated nga mapalambo ang kahimtang sa matag komunidad, pinaagi sa pagbantay og mga balaod nga haom sa kinahanglan sa katawhan. Og mga updates ning adlaw alang sa mga updates, follow like ang official Facebook page, TikTok, Instagram og Twitter account ug subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Daghang salamat.